Tuman na ako. Gani po do, ako po bay. Art! Berto! Asa naman mo? Hala, si mama, gitawag ta, Bert. Ma? Palitis ako ninyong bugas dito ka kay wala tayong agon. Tagna ko palagi, Art. Basta mo tawag na si mama, manugo na pod. Gani, Bert, no? Unsa may gisuko ni mo, ma? Palite, gani kong bugas dito ano? Oh, arang kwarta. Tara, Art, basig kasabaan ta ni mama. Ambi, mabi. Oh, pagdali mo dito ha, kay magluto kay iniguman. Sige, ma. Mato sa me. Ay, time sa Art. Pila ka to kakilo gisuko ni mama, Art? Naambot lang. Na, patay yung taaning mama daw. Nga, ikaw rin gidunulan sa kwarta, wala ka na minaw. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hala, kinsa man na? Merry Christmas! Hala, si Santa Claus man na, Art. Hala, di ba mauman ang mga tago gift, Bert? Gani no, ilan kay sa medyas no? Dagan kay nagsulod ba? Hala, naa ka na isulod, Bert? Naa na isulod, oy. Si Santa ko na. Namay ay magic no. Gusto mo makadawat og pinaskuhan? Gusto kay Santa Claus! Yay! Sige, tagaan ta mo. Doon mo dire. Tara, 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 tara! Santa Claus, tagaimig pinaskuhan, di! Wala problema. At, tagaan dito, Art. Malipay dito si Mama, Art. Mugani, no? Unsa kihatag, no? O sige, dawata ninyo ni. Hala, hala, hala. Unsa yun na ba? Hala, Art. Dakuha na, oy. Akuha na, Bert. Akuha na, Bert. Kidako kayo, Bert. Dili magilog kay tagaan ta mo. Tagsa-tagsa. Yay! Salamat, Santa Claus! Pero, dawata. Merry Christmas! O, akuha na, Art. Akuha na, Art. Akuha na, Art. Dawata ni. Kayo una, kayo una. Santa, akuha na. Iyara di ay. O sige, ay kabala ka kay naakay imuha. Yay! Nabukoy ako ah! Hala? Ang tsaka, no? Ang ako ah, ang ako ah, ang ako ah! Yay! La, unsa ka ni Bert, no? Nindot siguro ni Art ba? O karon kay nakuha naman ninyo. Bayad. Eh? Unsa'y bayad? Ni, dili na na ibang hatag? Di panghatag. Wala man libre ron, mga baga kay mag-ground. Ha? Bayad. Ngayon sa man ni Bert, anak ka mga hatag ra mo, bayad nila kita. Ambot lang Art, kay katong nakita na ko sa salida, mga hatag man na siya. Sa salida ra to. Pero ang tinuod, negosyo ning amuha. Bayad. Hatag na lang nato ning kwarta, Bert. Masig kasaban tang mama ni Art, gisugo ra biya tagpapalit og bugas. Bugas ang inyong problema. Di ara. Ala, gwapo ni Bert, ginaan bugas. Kanino? Makabugas pa ta, makaregalo pa ta. Ay, hatag na lang nato ni Bert. Daraw sa tao, dara. Dawata. Uy, silbad atong bugas, bay. Punya, adto na ko. Merry Christmas. Salamat, Santa! Bye-bye! Art! Mangulay na ta! Bert, Bert! Abrihan na nato ni tanan natong gift! Sige, Art! Laon sa kanino? Gwapo ni ba? Kuha daw, kay bugat kayo! Plus na pa dito ay bugas! Goods kayo! Abrihan na nato ni! Oh, na malagi mo. Akong isugo asa naman? Ma! Kitagaan kung may Santa og gift, ma! Unya, ang bugas asa? Kara, ma! Gisulod og gift! Gikan ka Santa! Na, gitagaan pa dyan may gift, ma do! Dagko kayo! Hala nak, tinuod na. Gitagaan jud mo ni Santa. Abrihan daw nato ni B. Kara, ma! Kara, ma! Abrihan na, ma! Daon sa kanino? Bitaw na! Daon! Ma? Patay dyan ka, Bert, do! Unsa man eh? Makaon day ni? Ikaw ang kunek ba? Nagayatag ang kwarta! Ikaw ang ginagingaw na si Santa manghatag na! Asa man ang kwarta ron? Asa ang bugas? Makaon ninyo ni ang kahoy? Gihatag ni RK dito sa Santa, ma! Ay busit jud mo ha? Sunod agad mo dito be? Ay! Palo-palo.